Unom ka mga lalaki ang nasikop sa checkpoint kaganang kadlawon o sa kanila nakuhaan og armas di fuego. Sa gipahigon nga checkpoint sa mga sakop sa Station 1 sa Dakbayan sa Mandaue, sa Maydan e Soriano Barangay Sentro kaganang kadlawon. Ang nasikop mao si Romel Minyosa taga Buagsong, Cordova. Kinsa nasakmitan og 38 revolver. Samtang mga nasakmitan usab og pinakitong ginudahang Shabu mao sila si Rodolfo Pintado Jr. taga Compostela, Marjon Soco, LG Abing taga Lapu-Lapu, Junri Sanchez taga Mandaue City og Normel Fernan. Ang mga dinakpan giingong nangumpra og illegal nga drugas gikan sa Cebu City sakay sa motorsiklo o taxi. Nakatakop ni og unom kabok niya ang usa ni nagdala og armas. Nagsakay ni siya og taxi. Ito among gipauno ang taxi. Ito nakuha na mo armas nga stabnos niya. Ang usa sad ani nga nadakpan na mo nagsakay gyapon og taxi. Nakuha na mo og medium pack nga Shabu.